Bitbit na na, bitbit na. Kaya po naman. Hoy, ang sana naman na. Hoy, awan na. Tira na. Dali ana, bahayaw ani bugaso. Walay mo gas. Ang naurot na. Anak po na. Ay, baka. Ay, baka. Ay, mga baka. Hubog sa kadian tiningi hubog. Na si ante ganiya raman na si ante wa kaigo. Na bahaya. Ay ante patate. Bahaya. Bahaya gihakop na oh. Bahaya na urot na ron. Jauh. Tanong ka. Puti na bahaya magkahurot ka na ron. Ay, yung mga bata ko. Ada igo na gayon. Dali, paspas! Ito! Regular. Kurang. Dili man ka ije. Kinsa man na. Oh, kana, sige, paspas! Nahurot na na ron. Oh, ginakad to na, puli-puli, ray, puli-puli. Oh, puli. Itsa na, itsa. Oh, puli. Na, ano ko ng isa. Naglain naman na. Ibalik na isa kasi nilap dire. Pagdali na, kayo na. Wala na. Pagdali na. Bahaya na dapo. Bahaya, oh. Na, basta kay. Puno. Puno na daan ang balde.